Hello mga papang, welcome to my YouTube channel, Sam's Transformation. Kung kini akong video mga papang, ako po ni siya gi-upload sa akong FB page, Sam Villanueva. Palihog na lang po mga papang no, ug follow, like, and share. Para daghan ang malamdagan, matagadlaw-adlaw, ug makapamalandong sa kinabuhi ni Hesukristo. Karon taknaa mga papang, mo-share ako kaninyo o ang atong pagahisgutan mga papang mao ang kinabuhing walay katapusan. No? Ni atong panahon na miingon si Kristo sa kan Nicodemos. Si Nicodemos mga papang usa-usab kini siya ka magtotoo no? Nga ruler po ni siya sa mga Jew people. Sa makatong sa lugar nga Judea adunay mga tao nga mga worship sa Ginoo no? Dayon usap ni siya ka leader si Nicodemos adtong panahon na. So padayon ta mga papang. Dayon miingon si Jesus ka Nicodemos, wala pay nakasaka sa langit. Gawas ni adtong nanaog na gikan sa langit. Ang anak sa tao. Klaro kay mga papang no? Nga ang anak sa tao dito gikan sa langit nga ni kunsa dinhi no ni anhi dinhi sa kalibutan mao si Hesukristo. Mao kana ang pasabot ni Jesus Christ mga papang nga siya ang Ginoo nga mikunsad dinhi sa kalibutan. Dayon ipadayon siya mga papang, si Moises nag-isa sa iyang baston nga naay halas sa kamingawan. Kato nagsimbolo to siya mga papang tungod kay ang mga tao ato makasasala na kaayo, gipamaak ang mga tao sa mga halas agig pagsilot kanila no. Dayon ni padayon sa pag-ingon si Jesus Christ, so sama usab ni ana ang anak sa tao, iisa usab sa katawhan haron ang mga tao magbaton og kinabuhing walay katapusan. So walay lain gipangayo si Jesus Christ mga papang kung dili siya jud ang unahon nato, siya jud unahon nato og pag-ampo, pag-worship kay kitang tanan makabaton og kinabuhing dayon. Dayon ipadayon siya mga papang sa pag-ingon. Tungod sa iyang paghigugma, tungod sa iyang gugma sa kalibutan, no? Iya gihatag ang iyang bugtong anak binhi sa kalibutan mga papang haron paghatag ug walay katapusan nga kinabuhi. Dayon mitapos siya sa pag-ingon mga papang, wala gipadala sa Dios ang usa ka tawo o ang iyang anak binhi sa kalibutan haron musilot kanato, kundili haron pagluwas niini. So dito ra natapos ang giistorya sa ato ang Ginoong Hesukristo mga papang mao ang atong Ginoo no. Dito natapos ang iyang pasumbingan. Nindot kaayo sa katanan mga papang ug klaro kaayo sa sinugdan nga walay nakasaka sa langit gawas atong hinaog na sa langit nga mao ang anak sa Ginoo. So si Jesus Christ na mga papang mao'y ipadala din sa kalibutan haron kitang tanan mga papang makabaton og kinabuhing walay katapusan. Makabaton og kinabuhi nga walay kahumanan, katapusan mga papang. Mao kana ang gisaad sa Ginoo kanato. Actually mga papang dili siya ni ari para musilot kanato. Kung dili iya tang luwason ug hatagan ta niya ug kinabuhing walay katapusan. Baling lamia kay na mga papang. Dayon samtang buhi pa ta nang himulos ta sa tanan unsa ang naa dinhi sa kalibutan. Pero sa pagkadungog nato niini mga papang nga ang Ginoo nahigugma kanato dinhi sa kalibutan mao nang ipadala sa siyang anak ato pud siyang balusan ug gugma mga papang ato pud siya unahon sa pag-ampo no mga papang sa pagdahig haron siya maluoy kanato
ug makabaton kita ug hatagan taniya ug kinabuhing dayon. Actually kaning naa sa kalibutan mga papa nga naa nato karon, usa lamang ni siya kalumalabay nga mga butang nga atong i-enjoy sa ato ang kinabuhi. Pero aduna gayud kitay gipahulat mga papang mao kitang tanan wala exempted, mao ang kamatayon. Mao nang si Jesucristo mismo ni pasali nga ang mga magtutuo niya hatagan niya ug kinabuhing walay katapusan. Baling lami ang mga papang no? Maunang karon matag karon niya ato siyang higugmaon si Jesucristo mao ang Ginoo haron kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. So dinhi na lang ko mga papang, daghan kay salamat no sa inyong pagpaminaw, pagpahulam sa inyong dalunggan, sa inyong mga mata, sa inyong kasing-kasing ug sa inyong presensya mga papang. Daghan kay salamat mga papang. Kada adlaw ko ga-vlog mga papang no, kada adlaw ko ga-upload kabahin sa kinabuhi ni Jesucristo. Aron ako makapamalandong pod mismo mga papang ug mapaambit po na ako sa inyo para makapamalandong pod kitang tanan sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi sumala sa kinabuhi usab ni Jesucristo. Daghan kang salamat mga kapatid. I love you all. God bless us all. Bye-bye.